Adudoy. Hi. Good morning. Good morning, iton-iton. Ano naman? Magpakuha na ka? Unsa na? Unsa ka diha? Duwa sa batang gamatoy. Mag-play lang ikaw diha, ha? Mag-play time muna ang bibi. Relax ang likod. Mag-relax ang likod, dong. Dong, no? Dodong. Kanaw mo dito. Na? Mag-charge ako, mag-charge. Azong adlaw ninsong tanan, guys. Hatod sa ako na race ticket ni Kuya Gail. Para silang rapol ug mga adlaw. Yan naman sila mga ticket, mga estudyante nga gihatag silang mga maestro. O di yung gihatag, gipabayaran ni guys, tag-10 ag buok. So 5 man ni ka buok, gibayaran na 50. Diha pa nis pag-meeting na mo dias sa tong adlaw. Di ara, hanay hatag karon ato sa eskwelahan. Muhapit sa mi datos. Bayad ko sa tubig ug kuryente. Ora. Sa tanan guys. Bayad sa kasamang tubig guys. Ang di tapot lag tubig. Ma'am. Hi. Ano po bayad guys? Bayad sa municipality guys. Sama ng tubig. Dong nakusbuhi ko guys. Di pa jud mauag. Pa jud mauag ang mga bili dang papagabril na 700 kapin magumbayro ng 600 kapin 100. Agam ning unang bill, di man maug na dang papagabril. No ba? Bayad sa ko sa mga kurente karon di may mga putlan. Sumsud sa ko dari guys. Hangat tara sila opisina guys ya. Mas kuya ako numana dong sa kagkapajas. Agbaji day mo saka nga di man agbaji mo saka. Mo na mga kuan niya, anad. Di nahangaton. Kamao sa kuya Jed. Ay ginako. Yan ako guys. Bayad sa kusang bayaran na naron di min laputlan. Di ka ba mo ning ang bill na da. Ako na man yung namang bill. Ako na ni namang bill. Last month ni. Agamang... Ha? Shout out ni Kuya ka. Shout out. Then na guys, nakabayad na ko sa mga kurente. 736 man di ay. O di, 734. 734 ang bayaran naman. Ang nadang bill ni Papa Gabriel, 630 man to. Last month pa to nga bill. So, mo ato sa Mrs. Pilahan guys. Ato sa Miss Ticket ni Kuya Gail. Kay ugma na ilang raffle. Sa gilang dag-anda ni, sa gilang dag-anda ni ha. Para binin na mabutang isisangan. Sa gilang dag-anda ni guys ya. First prize, smartphone. Second prize, rechargeable Bluetooth speaker. Third prize, portable mini fan. Fourth prize, ay, malagi fourth prize. Ritsuman consolation prizes. Hiso life mini fan. Mini fan di ay kuno. Masaring hatag guys kaya pa rin suwatas nga ni Kuya Gail. So sang hapon day guys, iniguli na mo. Dito Miss Papa Gabriel dito sila si Diboy kay gabi abot tag patang lawas ni Diboy mga alas 11 naman. So na mi kangadto kay kog naman mi sa mga bata o mga uban na tus bahay. So karong hapon na may mga tus Papa Gabriel. Dito mas Papa Gabriel ganina. So sino ko. Yan naman purmag na ni Diboy. Kaya ram pagka alagay yung taos kadasmag. So ato mi insang hapon guys. Hatag sa una ticket. Then mga namaligja guys, diya ko kay ukay mga sapatos. Diya. Ano yung nag-display dari. Dapat mo kay ukay. Wow, nanay naghanda rin namaligja guys. Doon naman pista. Ha? Siguro. So, na guys, sama na ning hagbong ron.
Manawag ako niya ngayon na, kasi another call na tawag kasi siya kanina. Ulo, nawag dito pag-iyang. Ako, kaya dito dali lang kasi pa. Mana to? Mana, nasa na. Pura daog. Mana, matong mo daog. Tao guys, mas naman itong mabunutan. Problema di mabunutan. Tayo mahims. Madyo na naman. Hi, be! Ito na guys, sama nang nahug. Ano ito mga hubutan to, madyo naman. Bitaw. Huwag ikot po mahubutan, okay ra. At least nakatabang ta. Yes, no. Ito na mismo pag-abril. Ni ka July 27, ang klase na sila dani. Kuya guys, kana pa. Itang pista sa siya. Kita, uy. Palit sa kupan, yes. Kaya dadang papagabril tos bahay. Kani? Balit ako dari na ibe? Kuan, diba? 30? Star, kuan. Naslay daghang pandari. Pila pud ni? 5. Kami na ba nila? Pila? Torta tag pila? 15. Oh, pila na dari guys dia. May 5 mga chikiting. Kaya po dari star. Ato taon sang hapon. Wala, hinay-hinay. Dapat pulo. Salamat. Guys, Papa Gabriel guys, balik na ko. Nay, salamat ka do naman ako bayad sa mga tubig, kuryente o naman na maghatag ag ticket ni Kuya Gael guys para pol nila ugma. Mana, salamat ka do Lord. So sang hapon guys, mga tumi sila idiboy. Kay sabat miss. Hindi. Panas pa ka dyan anja. Tumas pa pag-abril ganin, no? Isa ka guwanta mo tanos. Puro mga indibuir. Naghanak ka doon sa man. Parang naghanak ka doon sa man. Isang liig ni indibuir ko no guys. Na ay marag natusok siguro to ba? Sa itong nakakita sa video, kita man dito ko itong murag na natusok dan si Jan Dani. Masuro pa isas mga sinangdan nga matay si Jan. Lagi dyan hapang backbones. Lagi dyan hapang backbones. Lagi dyan backbones lagi na bali. Yung tiil, bali. Daghan og bali sa part sa idahang lawas. So then ako guys. Balik na ko. Kita-kits na naman tayo dyan hapon. Nagpo na mo. Managyod og lakaw, mananahag pang lakaw, mananahag pamayan, so okay na. So baby guys, tara miss gawas, mahangin na miss dalton nantalin sug mais dia hilatan nga mais arang kadyo kalain nagpanahon guys na lain kadyo panahon arang kadyo ka ano ba kulisem kadyo kalibutan murag arang kadyo ka ano ba lain nagpanahon jud. Lagi nagkuhan ba? Bulldozer. Bakko di ay. Hanggang sarang kadyo ka masulubon ag kalibutan. Nakidudjog mo pod ag kinaiyahan sa kuan. Pangbatis katawhan bitaw. Ayun jud panahon ron guys na siguro low pressure. Madala man ang mo tuwak na ni kay mo adto mi just pangaji ni Diboy. Nare mi bibi. Baga kajog dagem, lain kajog panahon, ha? Mga tag panahon. Nakisabay irepegas amang kuan, si pangbati rong panahon na. Ito guys, na kuan jud mi nag-uumis ng tabong Indiboy. May ngaton hitabo ni ja grabing pagka kuan nas jang kuan ba? Pagka disgrasya ginoo ko, di ko ka imagine.
Wag gazan may tarang to gabi sa pagabril. Kay kada nay mo labay nga motor kay mura magmotor ni Idiboy. Kay imagine mala si Idiboy mura magmotor ni Idiboy sa linghana na kay wala man si Idiboy. Isang motor ara man dayong pagkabungkag. Apil si Ja. Uja. Loy ka jo guys kay ay isang liig ni Idiboy may nabuho. Kuan sa to ba? Pagbangga to tusok siguro isang liig. Mas papagabril to man sa ganina. Pati isang agtang. Di ba kabawal dani no? Ang video ko gamay. Di siguro po mukha gwanta mo tanaw. Di ang isang backbones. Dani isang hawak dito dapit na bali. Di po mabuhi. Masingin sa binulong kaluoy mas Kuya Idiboy. Kita to Kuya Idiboy na mo be? Yan na sa Papa Gabriel guys. Diyan akong sundo. Ano sa ba nang nagbaak-baak man ka? Ano magbagong gituli? Makaanto baka ta? Na Idiboy ron. Lagi magpanahon dari guys ha? Nasi low pressure saan ba? Uli na ko guys, kaya po na. Hindi na sa Papa Gabriel. Anta. Sundo na ko sa mga palalabas. Kasi kapag kabulak, ako yun. Mandas mo ta. Mas bawas lagi po. Bikin ang bagong pirahan ko. Bikin sa bulakaw. Sa? Iyaw. May kumulakaw. Turun ako na po. Gusto mo mangudak iglan. Ilat ko eh. Kita na. Kamera mo. Dali kami guys. Lumatag panahon. Dan sa pagpanti guys na masangit na to. Ito na may panti na sangit sa bagsang. Lagi mo kasi. Pinatira ko kay Kuan. Mato naman yung taniag ni Hunza. Kay mo katumi. Makaadto ba ka meron guys? Maat magpanahon. Lagi mo taniag Hunza guys. Basta makaadto mi. Nga di naman hamatid na ni video. Mag-video ako gamay dito guys. Okay. Nanghid sa kusintungdan bago kadabil ng mga video ko. Lain pag kaadyo mga video-video tan sa agtungdan sa di mo sugot ba. Isang bispray ni Papa Gabriel. Sila man gazay arang sa urada ni kaadyo guys. Sila si Idiboy. Kay sawa pa mi nag-vlog tanan. Sawa pa ko nag-vlog. Jawa, ha? Lagi, sawa pa nag-vlog tanan guys, mga burato vloggers. Sila si Gabriel, si Idiboy, sila nang gazin mo yarang sa ura. Si Idiboy yarang na just bay dari magtungnanan. Kay inuman lagi to, dari mo inum magtuba. Katapadahang igagaw nga namatay, kung hang igagaw nga unag kamatay, katong na sakit, kapawa mo to na sakit po nun, atake to sa blood. Mao po to yung suod ni Idiboy, hantun nga nakasuod po silang Papa Gabriel. Karon ana si Idiboy yung tao nagpahuway. Lain pang pagpahuwad sa kay na pinaagi yung pas-disgrasya. Sige may Papa Gabriel nga. Isa na tayo mag-iingan pa. Huwag pa mag-nato. Huwag mo pa to upag. Kuhan, isa tayo mga tambag ni Jack. Nasa nga gay, ito yung mga tambag. Ano ba yun sa malawan siya? Sige naman ito. Pabulhot yun no? May pakialam. Mga lagi. Mga sigihan ng itong tambagon ni Papa Gabriel guys nga. Di lagi mga motor-motor o makainom. Diyan saan taman lagi mo gara maninog motor-motor. Wala. Diyan damhan na maghapon. Diyan ang adlaw. Diyan noon ito pagkahitabo ni Diyan. Pastilan. Lagi na yun guys. Kanang disgrasya. Di lagi na itong hibawaan. Gano'n sa abot sa itong kinabuhi. Lagi guys no. Basin huwag maputi paagi para kuan. Hani ba? Namilin-bilin naman ay ko napunto si Diyan. Diyan sa may suon. Namilin-bilin na dahil ko na po to guys. Kaya isa ko nung makita ng isang nanay ukatay. Nga na ako nung kanunay mag-atong nidya. Tingin makapa. Nga na dahil siguro na guys no. Hapit na kuhaon. Makita na ni mo imong mga minahals kinabuhi. Bastilan. Mga po to yung isang na kanunay isulti danis ba. Nga. Mga lagi makita na ni sa isang nanay tatay. Isda ko no. Isda. Bastilan. Madalo mo makatumiron. Taniag naman unta. Yung pagtuwa. Gabi, iwa man ka kakatog no.
Aram magazing, ha? Insa? Ista udah ista, anu natay ando. Ista mo dia ista. Pero manang ha? Siguro gabi ang gusto mo na karon. Lagi kay napay mo labay motor, mara magtingin sa isang motor. No. Mara tingin sa motor ni Ediboy guys, gabi mo labay kana maka kuan mi bang hali bag mo magmotor ni Ediboy tong labay sa kana nami. Halawa nang dai si Ediboy ang manday pagka bungkag sa isang motor. Sa uban siya ginawit ko. Di sa mandapit pa nga tusok ni ja. Arang lauma? Di man kahit. Ang motoy nakasamad. Pagtangkod. Ang guba lagi, hinuo ko. Kita ko picture ganiha. Ha? Nga na mga dyan na, marang na to. Nga na mga dyan na makuan na, mamatay na, marang na to guys. Ginuo ko, kasi may magdaho, mga hitabong Ediboy nga to guys. Yung dakon. Ang maot na pagpanahon dari oy, ha? Maot ka jug panahon nagmulis magkalibutan na siguro low pressure nga mo abot hani ba? Alam mang pangulis dag ka adyo. Manjo laman mo taniag ni unja guys kan mga tumis papagabril. Kuan mi sa pangaji. Inig ka kuan dai jang lebeng, inig ka Lunis pohon. Uli makanin jang anak ron. Lawil di. Oh. Padong natubiyahingan ni. Sumuli day ang duha ka anak ni Ediboy guys. Diya maigso mahuli pod. Sige mangutos jang handom nila. Diya mangutos Abril excited to Ediboy des Abril kay kaingan jang manguli jang mga anak pati jang maigsoon wa man nanguli. Luoy. Wala si jang nagkuan na tong panahon na pa no. Ang kaluoy kadyo. Wait day ni kadyo guys nga kanang ladyo bitaw tas atong tinuod nga pamilya. Katumura man gusto siya nakuan na depressed na stress kay lado man gud dihang mga anak. Ja. Sige tug ingan nga magminjo na kuno siya. Ja unsa man pud nga abi na mong mabinuar pud ingana. Pastilan kaminjo na lay kuno siya saan mga jud pastilan gina ko Ediboy mag-drive man lagi sa mga motor. Muna saan man gud disgrasya man lagi ning abot man lagi disgrasya wa damha. Ngayon guys nga disgrasya kay magmita magdahom mo madisgrasya. Aram man din nang pagkaputo adto bicycle pa no. Dito sidecar nigo. Bangga jud tabo. Tabo jud. Di lagi mo overtake. Di jud mo overtake kung may masakjanan ka delikado mo overtake pagkatang kinabuhi. Lagi ja katumban nga jang overtake kan nga keseg man to ja siya mas keseg pas bahan impas siya. Noon lagi mag-overtake ug ako diri nga na mag-drive og motor guys di kasi ko mag-overtake bahala mahinahinay ra pero mama lagi giingan guys nga kasi saan tang hinahinay og mo nagadji atang signos sa kalibutan nga humanag atang papilan awa na jud tay mahimo yes no nagani iban guys nga masig naglingkod ra nagkaon napandura mo ra hinangdan awa na nagiingan guys pag oras mo na mo na yun nga always gajud ta mangandam so takay bawog ano sa ratataman yes no kung nagan tay mga minhals kinabuhi at gajud na sila nga pang kamustahan kanunay pero di ta magmahay pag abot sa panahon andyan na ta manggimahay uwa na diha sila nga naraba na kasagaran ano nagan tay mga mahals kinabuhi nga to sladyo kumanginikanan og nasladyo kamustaan na ta kanunay maisuon awa diha kamustaan kay Ginoo ko dala ta makahanahuna uwa na sila hindi na ta makaistorya hindi na ta mabanding Diyan mo tani agron kay mo tani agron mga tumi pero magbenek-benek ka kalibutan hadli ko ito sa agianan kung simba ko madawhog ni pagpagabril dang nagraba uban man sa Iliya sigurado simba ko unsang makos agianan ba mukha ito may makabidyo ko gamay matag panahon na manuwan man dahil sa mga